Una sa tanan, mangayo kog pasaylo sa inyo nga na-late ako sa pag-abot. Dili kini akong kasagaran nga batasan nga malate sa mga kasaulugan. Dito pa ko gikan sa Tigaw kay fiesta nila karon o nag-install ko sa ilang bag-o nga pari. Tuo ko nga makasugod ko sayo on time pero dugay po nag-abot ang ilang posisyon. So nagpaabot yun ko kung kanus kami makasugod. Nahuman ako dito mga 10:20 in the morning. So 10:30 ang misa dinhi. Imposible gayud nga maapas na ako on time. Pero salamat kaayo nga nagpaabot kamo. Ug salamat kaayo nga daghan kita karon. Ug ang atong kadaghanon nadugangan tungod sa kasaulugan nato sa atong syudad sa Tandag. Nindot kaayo ang atong mga pagbasa karon. Tungod kay duol kini kaayo sa atong tawhanon nga kasinatian. Sa atong ebanghelyo, ikatulo balik-balikan ni Jesus kini nga mga pulong. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Tingali si Jesus nakabalo kanato nga aduna kita kasinatian, daghan kasinatian nga kita nahadlok. Ug sa matag panahon nga kita mahadlok, ang maghatag gayud kanato o kalig-on dili ang atong kaugalingon nga katakos. Ang atong kalig-on o kaisog kasagaran magagikan sa gawas sa uban. Courage is not something that is internal. Courage is something that is coming from the outside, something that is external. Pananglitan. Sa dihang si Jesus, sa gabi nga wala pa siya mamatay, nag-ampo siya, gibati niya ang kahadlok, ug tungod sa iyang kahadlok, gisulti kanato sa ebanghelyo nga ang iyang singot dugo. It was a sign of intense fear. Kay ang iyang singot dugo. He was really afraid. Apan ang nakapahatag kaniya og kadasig o kaisog to face death the following day. Mao ang assurance sa iyang amahan nga dili gayud mo biya kaniya. Si Maria, sa dihang gisultihan siya nga mahimong anak sa Dios, gibati niya ang kahadlok apan giingnan siya sa anghel. Anghel, ayaw kahadlok Maria tungod kay nahimuot kanimo ang Dios outside. Si Jeremias sa atong unang pagbasa, nahadlok siya tungod kay bisan ang iyang mga suod nga higala naglaraw sa pagdagmal o pagpatay kaniya. Nganuman, people were not happy of the message he proclaimed. Sakit kaayo sa ilang mga dalunggan ang iyang mensahe about justice, about compassion, about conversion. Nakadisturbo kini sa mga tao. Muna nga gusto nilang pahilumon siya aron dili na siya mo disturbo sa ilang mga konsensya. Si Jeremias mitago tungod kay nahadlok siya nga patyon. Apan ang naghatag kaniya og kalig-on mao ang Ginoo. Ang Ginoo nagpasalig nga dili siya pasagkan. Mga igsuon, kung balikan nato ang mga panahon nga kita mga gagmay pa nga mga bata o
nag-appeal kita sa mga contest, sports, intellectual competition, quiz bee, no? O rhetorical contest, declamation contest. Unya kung mamatikdan gay nato nga ang atong kaatbang, mas dagko pa kay kanato, mas tag-as pa ka kanato, mas maayo pa ka kanato. Doon na kita'y kahadlok nga bation. And we had the tendency nga muatras kita. O mo give up na lang. Mo surrender na lang. Mura og dili nato kaya. O gibati nato ang katalaw o kahadlok. Pero unsay naghatag ka nato nga magpadayon kita bisan o kita nahadlok. Kanang madungga nato si Papa, si Tatay, si Mama, si Nanay nga moingon, sige, fight, padayon, bisan kapoy. Ang atong ginikanan, nag-cheer sa ato, nagdasig ka nato. Gunya, kita nga mga bata, padayon kita. Bisan naghila kita sa kahadlok, padayon kita. Tungod kay si Papa, si Tatay, si Mama, si Nanay, nadungga nato that they are on our side. Courage is not something internal. It is coming from the outside. Ang mga apostoles sa dihang misakay sila sa baruto o gikuso-kuso ang ilang baruto o balod, dagko nga balod, kusog nga hangin. Nahadlok sila nga malunod ang ilang gisakyan. Pero si Jesus, nagpakita kanila, sayo sa kadlawon ug nag-ingon, ayaw kahadlok, kay ako kini. The courage, the assurance was coming from the outside. Si Jesus wala mag-ingon, ayaw kahadlok, kay paundangon nako ang balod ug ang unos. No. Jesus said, do not be afraid because I am with you. Do not be afraid because the storms and the waves are gone. No. The reason for not being afraid is not the absence of the waves and the storms. The courage is coming from the assurance that Jesus will not leave me. You know, nakadumdum ko pag bisita na ko kang Governor Johnny. When I was in Manila, I visited him. I have a very deep conversations with him. Kami lang duha dito sa kwarto. And then I shared to him my experience. No? Nag-ingon ko, Gov, nakasabot yun ko sa imong gibati karon. Because for 1 year and 2 months, I was battling against cancer. Ugunya, nagpadayag ko kaniya nga doon ay mga panahon nga nahadlok ko. No? Labi na kong kapoy na kaayo ang treatment. Radiation, chemotherapy, o niyang abot ang panahon nga doon ako'y giagian nga duha ka major surgeries. But you know, my dear brothers and sisters, kadtong giandam nako nga dadon na sa operating room. Nag-ampo ko sa Ginoo. Kay posible baya nga di na tama ka mata, no? Kung operahan ta. Pero sa dihang ning tuyok na, no, ang gikargahan sa akong katre, no? Padulong nami sa operating room. Deep inside my heart, no, nagkanta ko anang kanta nga, huwag kang mangamba. Ayaw ka balaka. Di ka na iisa, sasamahan kita, saan ka man mapunta.
katugyod ang awit nga mura og ning kuyog kanako sa operating table. Mao nga bisan og dunay kahadlok, nagtuo ko that the divine physician will never leave me. Sa atong ebanghelyo nag-ingon si Jesus, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa mga tao nga makapatay sa imong lawas, makaguba sa imong lawas, apan dili makaguba sa imong kalag. And many times, most of the times, ang atong pagtuo mas lig-on siya sa panahon nga mahadlok kita. Mao nga kung magtanaw kita sa atong cathedral, no? Daghan kaninyo dinhi nagtambong ni atong pagsugod sa pundasyon ni ining maong cathedral. Nagsugod kita sa cathedral pagtukod ni ini, uban pa kang Bishop Nel, wala pa ako ni atong higayuna. Pero nagsugod ka mo ni ato, dili tungod kay you were confident of the millions that you already have. No. Gamay pa kuno ang kwarta nga natigong ni atong higayuna. Pero gisugdan gihapon ang proyekto. Nganuman, tungod kay nagtuo kita nga kung masugdan nato ang kamanggihatagon sa mga tao nga atong gituuhan nga anaa sa matag tandaganon, mugawas kini. Mao nga wala kita matingala nga gikan sa gamay nga kantidad nakaabot na kita ni ining maong proyekto. Bisan mga yanong nga mga pamilya, 1 square meter para sa salog. Ang atong mga estudyante, 25 pesos per brick. Kanang naa sa gawas nga nagpalibot ka nato, 25 pesos per brick ang naghatag ni ana tanan mga graduating students. 25 pesos. Maglinya sila during the time of the offertory. Tanan bisag unsa nga eskwelahan, including public schools. And that makes me very proud tungod kay bisan ang atong mga estudyante gikan sa ilang mga balon. Asa man gikan because of our belief in the generosity of people. Dunay usa ka kapilya nga akong giadtuan sa usa ka parokya. Unya nag-ingon sila, Bishop, dili mi maka-afford sa 6,500 nga usa ka square meter para sa flooring. Kay pila lang kami ka mga sakop nga mga pamilya ni ining gamay kaayo nga kapilya. Dili kami makahatag ni ana nga cash karon. Pero abi ninyo, natandog kaayo ako, no? Tungod kay ang ilang gihimo, naghimo sila og kanang mura og ilang gamay nga bodega, no? Gikural nila. Diha gyud tunga sa ilang katilingban, dool sa ilang kapilya. Unya matag adlaw, kung doon na sila'y makita nga lubi nga mahulog, ilang tigumon o ibutang ni adtong ilang common nga ilang tigumanan. Pila ka bulan ang milabay, napuno nila kadto. Matag adlaw, usa ka lubi. Mga igsuon, that poorest chapel, usa niini nga atong gitindugan, ilang donasyon. Ingon usab ni ana ang pagpabarog sa siyudad, brick by brick of our sacrifices, nga ang tanan apil, ang tanan kabahin sa pagpabarog o pagpalambo sa usa ka siyudad.
ug magpasalamat kita ni adtong mga tawo nga nag-una kanato. Gikan sa pinakaubos, pinakakabos, hangtod ni atong mga tawo nga anaa sa important positions in government. Tungod kay kitang tanan nagbarog diha sa kasaysayan sa ilang pagkamanggihatagon. Karon gisaulog nato ang Father's Day. We talk about fear. Si tatay, si papa, usa sa mga tao sa pamilya nga kanunay mahadlok. Mahadlok siya kung wala na'y kanon ang pamilya. Mahadlok siya kung ting-exam na ug walay mabayad sa tuition. Mahadlok siya kung mawad-an siya trabaho. Mahadlok siya kung dunay masakit sa pamilya tungod pagay para sa mga kabos. There is no budget for medicine for someone who is sick. Anaa siya kanunay sa kahadlok. Mao nga si papa o si tatay, mao ang kalig-on sa pamilya. Ug ang naghatag kaniya og kalig-on ang iyang mga anak, nag-inspire kaniya, naghatag kaniya og kahulugan sa iyang mga paningkamot, sa iyang pagpainit, sa iyang pagpaulan, sa iyang pag-overtime. The courage is coming from the external. O kana ang mensahe sa atong ebanghelyo karon. Ayaw kahadlok kay dili ako mobiya kanimo. O kana ang assurance kanatong tanan, mga amahan, mga inahan, mga anak, kitang mga tandaganon. Ang atong selebrasyon sa atong Charter Day, mao ang pagpasalamat, pagsaulog sa kamaayo o kamaluluyon sa Ginoo kanato. Magampo kita alang sa atong mga public officials nga bisan og makahahadlok ang responsibilidad nga gisangon kaninyo sa Ginoo. Pero ang Ginoo nga mao'y nagbutang kaninyo sa inyong posisyon karon, dili gayon mo biya kaninyo. Ug ang atong katilingbanon nga pagtinabangay, mao ang pagpamatuod nga ang Ginoo uban kanato. Amen.